Hi everyone, what's good? I've been gone for a while na juday, no? I've been gone for a while. Now, where do I start? Mo to siya. Napa-rhinoplasty si Oka. Kay graha mapagwapa, girl. Enhancement. Asa ko mag-start sa kung surgery. Wag ko ba saon siya, day. It's new for me. New for me. Basta ilaban. This is my experience. Sa mga na died, sa experience na ko sa rhinoplasty. Rhinoplasty, moms! Mapa-rhinosaurus na taday. Charing. So mo akong experience sa kaning nakuan, nose job experience. If nag-wonder ka, asa ko napagawa. Sakita sa terror pagawa. Asa ko na clinic sa Beauty Central near Minglanilla. So, South siya, girl. If taga-South ka, doon na sa inyo. So, mora na siya. Man, I'll just gonna put ko an address, contact number down below if interesado ka nila. So, mora na siya. So, asa ta mag-start? Sa sa research. Char basic, charing! Mag-undergo ka o no surgery. Research ka asay mong clinic, asay mo hagkit sa imong doktor, ana. So, ang kani siyang Beauty Central, i-refer na sa akong friend. Di sa ingon refer, kanang nakabaw na ko ba ma, and then, they did my skin sa itong CO2 laser fractional, whatever, mabitong hamis na kay girl. Pero naka-makeup ko ha, pero pakita unta ka sa kung now na walay makeup in the end, char. So, mao na siya, dahil. So, if mag-surgery, gani ka sa procedure, kanang procedure ka sa surgery and all, sa akong experience, di ka pwede magtagay, di ka pwede kanang tagay, drink, whatever, smoke, whatever, girl. Kana sila ang mga bawal, girl, dili pwede. If ever, magsugod na gani ka, if vitamin C, kana siya, dahil. Baga ka vitamin C, dali siya recover, pajama, dali siya maka-recover. Kanang ito, di kayo siya sakit, di kayo siya baga, kanang itong mamaga, kanang itong, may kuan, basta ka na, dahil ka na, umadayon, so mauna na siya. So, sugod na ta sa surgery, moms. Oh my God! There's before and after, mga slideshow, mga ari-diri. Dali na ba siya mahuman? Siya mga 35 or 1 hour. So, mo na, gi-procedure ako ni Doc, gi-visualize. Pag sugod na sa surgery, dito na ako gimarkahan na asa dapita, asa kani. Makita rin mo diri sa side. Yara gipisit-pislit day na kuan siya kanang itong gi-visualize niya na unsay mabagay, unsay maangay sa ako ang naong, ana. So, prepare na dyan ka sa tanan. Ay dyan pag suot ka ng t-shirt dahil nindot mo suot mga polo o loose shirt or gani dahil. So, good na gani mag-lap gown dyan ka, of course. So, nag-fractional ko ato. So, pwede raman siya buhaton all-in-one. Sakto ba? Nakuha ko ng mga ear piercing, tanan, mga inaning, hubo dyan ka tanan dahil underwear dyan mahibilin sa imo. If ever, undergo ka. Muna akong experience ever in my life, mga 1 month ago rato day. Giliguan kag betadine sa around sa face. Madayon higda na ka, and then ikaton na imong mga hairs, dapat limpyo jud imong nose. Masugod na kay dito na jud day. Ang nagibuhat sa ako anila kay is local anesthesia. Nga pasabot ana kay awake ka, girl, awake ka sa surgery. Pero kuan siya, naka-anesthesia ka, so you don't feel any pain or something. Kuan mo ma-feel kanang tong pressure pero without pain. Kanang tong something mo ana imong diri. Basta ka pa, if natural pa nimong nose and anaaday, ang feeling. Pero YG pain, sa ako ang feeling ato, ang pinaka-painful jud ever, no? Makana jud kada char. Painful ato ever, no? Kaya ang anesthesia ra jud, anesthesia. Basta anesthesia, whatever, basta kana din mo jud pinakasakit. Doy, as in mapildi jud kada. So mo pugong day, as in so mo og kanang char, like, sakit yung kay anesthesia des in DMD. Mo pinaka-piste sa tanan procedure, as in. Pero makaya man, pero kanang mitamura kag mapildi ka day. Kasaw ni mo og kanang pugong makahilak jud ka, very light. Itusok akong ilong kay murag one, dire, man dire. 5 mangguro or 4, I don't know jud. Basta kay once na tusukan akong diri day kay nam naman dayon siya, maabot diri kay di na siya sakit or I don't know. Basta day man mauto pagkat dayon day kay nako wala nako kay baw, wala na awake ko ha, pero wala nako kay baw kay wala man ko na feel, as in you don't feel any pain na jud except for just anesthesia, which is ko ano jud na siya kanang itong well known so good na mauto siya doon gisud na ang mga implant ana. So ang details sa kunos is silicone siya, high grade silicone sa Beauty Central.
mga tanan jud kaday inquire jud day what is the best for you, what is kuan. So they offer tanan, they offer Gore-Tex, silicone, ano mo tong Gore-Tex and kaning rib, whatever. Basta di ko ka-relate ana nila kay silicone, ako a girl. So, mao na siya. Ako ang shape sa akong silicone is L shape siya, kanang L ba. So, paana siya day, abot diri. Marag na ko'y pointy-pointy gamay. And then gikuhaan akong diri of fats para mo smaller siya ba, para kan mo to ka-line siya sa ko ang tear duct ba na. Basta ka ng muta-muta area para gamay siya tanawon girl. So mao na siya. Mo to gitahi. Pasud sa implant kay murag gi-open mo guro akong diri. Gi-open ba or gidiri ra sa sud sa kilid. Basta feel ako open kay anak man akong nose. Kanang uto siya day gusto ang implant day. Pag sud sa implant ba kay maka-feel siya kana huot kay imong dili imong pang breathing. Kanang itong huot imong skin, kanang huot jud siya panang basta you can't relate char kuan if ka na pa undergo charing. Basta huot jud siya day. Dayon mauto siya man tahi na dash ang tahi kay murag slightly painful gamay pero tolerable or bitaw siya kanang itong madarara kay dira dabi ang kanang time na murag siya sa may term kanang itong murag mawawa na ang nam sa anesthesia sa ko ang experience ha, pero pwede ra kami ingon ni doc na doc sakit na injectionan na sad ka balik and anak good. So mao na siya day mo to ako ang basta mo to ang mga rhinoplasty nakuyawan ako girl, like girl, oh my god, sa una na ako basta wala ba nakabaw akong mama ani akong family, wala sila kay paon ni girl. Mata pag uli nila wala ra sila dahil they accept me for who I am. Ni decision na jud ko ato ni debate na ko nila and they said no. So ang final answer kinana jud nako. So ako tubag sa akong self kay I will go that procedure kay ganahan jud ko girl, I love it. So, mauna siya laban. Ako, ano ni siyang conscious by term? Ano itong di ko ganahan sa kong noli? I mean, okay man siya actually sa tinol. I have a decent nose man. Pero kanang bitong, ako i-enhance kay lapad bit akong diri girl. As in, dako kayo siya diri. Mo na, if mag-makeup ko girl, heavy on nose line, plus enhancement sa mga apps. Aray, chest mask. Pero may insecure jud ko sa akong ilong. Mo na akong term girl. Mo na akong term sa akong self. Taga makeup lagi na ako girl. Mandislagan jud ko sa akong ilong dahil. So, if ever na ko i-post na picture, kung andyan na siya, enhanced na siya sa mga other apps. You know what I mean? Aray! Ito siya dahil. Grahan mo ko mapailong mom. Siya Beauty Central. Kaya I see the result. The portfolio, the chismes, girl, vega girl. So, why not dayon ko dito dahil? Why not? Let's go. Mapa-undergo ka procedure, girl. Heavy ang anxiety ni mo, girl. For example, na naka sa healing stage, heavy yung anxiety na may kayo dyan ka na, oh my god, what if dili ni mao? What if dili ni siya yun ani? So, mauna siya dahil. Pero after sa healing day, may ngunay dayon ka na, ang saya, te! Wow! One reason why na pa ilong ko, girl. Ninutra man ang hinatag sa ko mama and dad. Pero, girl, marag di ko ganahan. Ganahan ko, pero kanina itong I need more. Kaya dugay na ko grama pa ilong. Pero I did not expect na, wow, na nahitabo na di ay. Like, ano ba itong? So, speaking of healing, dira na ang mga hard times o kuan charge mga overacting ra kay ra kay girl. Mapailong ka girl, tagaan man kanila og kanang papel na kanang mga lace na kanadiin mo angay buhaton, simuhang rhino, tagaan kanila paper. So ang dili jud pwede dito de kay makeup, mapainit while healing. My experience is common sa procedure na sad, balik na sa story time. Balik na sad ulit na sad ko, heavy jud ang dugo pag ulit na ko girl. Pero di jud yung heavy na ni awas jud siya murag gisunggo. Kanami to murag very light lang. Kanami to maka-feel ka na murag siya basa-basa. As in, lahi jud ang feeling ka nang gisipon ka kaysa dugo na mo gawas. As in, lahi ang feeling. So if maka-feel gani ka kay limpyo day og cotton buds na dash. Man, imo siya ilimpyohon og hyperperoxide kana siya day. Imo na siya i-cleanse diri sa imong mga area kana siya. So mga kita ra ka sa akong tahi kay murag makdo ana day. Pasaan and then mauto day pag uli na ko kay nato mo ni ang picture mo ni siya day nahitabo na ako girl.
Moto, nasaka ko mga friends and cousins. Char, friends and cousins. My family kada dahil, mga brothers and sisters. Laban ang show. Fight, fight, fight. They support me. Man, muro lagi ko senyorita dahil akong gibuhat sa balay. Di wala dahil. Dua ra PlayStation, Mobile Legends. Ana ra dahil. Dota 2. Dota 2 girl. Ay, sige, higda kay mahigda ka dahil. Mo blood flow sa imong ilong ba kay gastock up lagi siya dito. So, dapat yung ka maglingkod ng chair level. Ano tong chair jud ba? Para mag-ubos dyan ako ng mga dugo na stock up ba or something. So mo na siya dahil mga kaupat ko maglimpyo with hydroperoxide man mulimpyo ko dahil deep clean di siya dapat mo to sila ako gipalimpyo kay numura kog natalawan girl. So ato na sa beauty central mga every 3 days or 2 days ana man kato ding siga-siga. Kalimut ko sa siga-siga dahil I forgot the name. Siga-siga ganita na dahil. Kaya ang meaning dato kay pa-reduce sa mga swelling, mga scars sa face kay mo-reduce. Kay nakuan biya ko ato nag CO2 fractional biya ko ato nag laser. So more na. Sa akong price sa akong nose is di ko sure ha. Nakaibawaan sa ako is 40, maguro 40k. Pero depende jita, we are different. Consult ka which is their consultation sa Beauty Central is free. So pwede ra jud ka mangutara ra ka dito. Magpa wifi. Char. Free ra jud na consultation. So 40 ako daw and then I don't know, depende guro. So, sa silicone na siya. If napa-Gore-Tex imong gusto or something, different na siya na kuan topic. Different na siya. So, kamo na natin ng doctor if mapa-undergo ka. Silicone is nice, ramasad. So, you don't have to worry about. Pero if na, marakag na planning day, as in, marakag na scared or something, do your research, girl. Get kuan, suit the best for you. Suit the best for you. Ang nakadindot sa silicone is, if ever ganahan ka mapausab na, dali ra siya mausab. Kay, dali ra siya matangtang. Basta, di ko sure. Mura siya akong knowledge ha, kanang nangutan. Kanang itong mga concern lang. Like, oh my God, doc, but if ganahan ko mapausab, ano sila na, moto, chika nila na, dali ra daw matangtang ang silicone. If ever, ganahan ka mapausab. Healing yun. Speaking of healing again, di ka pwede mo kauna ng mga dagko. Di ka mo pwede kaon og dako na nga kay girl listed jud kaayo dai maski na mag-toothbrush good dai listed good kaayo mag-toothbrush like sige lang fight si recovery kay 1 week jud siya then gitangtan ako tahi man dira na ang final form. So ang final form girl at first 2 weeks or something ano dai akong ilong ba kay gahi jud kay siya dai sa may term ano tong strong kaayo sa may term ako ni term sa ko ang paka-self, kano itong utog kay akong ilong day, kano itong utog kay adiri na area day, lain kay ang term no, basta mood yun akong term day, akong diri ba kay linya dyan kay siya day, as in super kalinya. So mauto siya day, mga picture all dra, all send ko, tanaw ko mga picture man, akong mata to kay murag na hibat at first, murag na hibat day, dili level, akong mata, akong hair kay taas, mga hair kay insect, na-shackle ko na girl, tanan ko sa mga doctor na doc, okay ka ba ni doc na akong eyes kay dili siya fair, di siya fair ato at first, pero kadugayan ka ng times heal gani dahil every week day mo usab imong nose girl, kuan siya dahil biggest to smallest siya dahil, believe it or not. So kani akong nose na recently karon which is November 1st, kuan ni siya 2 months I guess. Or 1 month 1 month and 2 weeks whatever. Naparitoke ko girl mga September 24. Today ang sleeping day wala ra kay angay ma-stress. Wala ra kay angay ma-conscious na omega basi natug na ko gabali na kaday dili ra. Maka-feel ra jud ka na steady ra jud ka kay naba kay bandage man isa pa akong online kay duha gid akong diri. Duha akong online. So mo na siya. So if ever mag-side mga anak ra day. Char! Kuha ka, buta ni kag ice, dili siya hubag gani kaayo. After 3 days, warm compress di ay. Warm compress na dash man akong warm compress di tapulan ki ko mag warm compress dai. As tapulan ki ko girl. So dapat mo kogi jud ka dai if ganahan ka dali mahuman imong nose. Which is true man, dali jud siya mahuman jud. Pero if ganahan ka ng natural healing, pwede ra masan mo na akong gibuhat pero gana-gana ra ako ang warm compress atong mga 2 weeks pagtantas akong stitch sa mo na siya na mo bitog avatar dai as in baga kay akong diri ay as in. So karon akong nose ron today 1 month pa ni siya, 1 month or 1 week whatever basta ihapa dai September 24 from natural to man-made. Aray! Yung final form jud niya kay
6 months to 1 year. So, next year, September, 1 year na. Pero mo na guro na ang results akong ilong na kanang mo na jud. Pero as na, mo dili pa dahil. Kaya swollen pa man akong diri good. Swollen pa akong diri. Pero I can move. Ila lang dahil. I cannot na. So sad. Pero mo na akong chika sa akong rhinoplasty sa Beauty Central. Man, skincare nila kay Vega jud ilang skin itong laser. My God, worth it. Wala tamang gipa-encourage na mapailong mo sa tinuod lang. Di chika lang ko sa akong experience nila. Kay lami jud day, the best ever. Paspas ra day, ma results kita awa. So kita naman mo sa akong aura nag-makeup, di ba? Char. Kita na ko sa akong aura ng makeup. Nag-makeup na, di ba? Nindot na pa kayo mo ni Doc Charles. So kisa din na sila, kisa na ako mga doktor. Doc Charles Larinio. Di ko kalitok siyang apelido. Nisod. Girl, I need help. Sila. Siya ang cosmic surgeon. Cosmic surgeon siya. So, mo na siya. Biocans, which is they are happy married na sila. Congrats. Congrats ninyo. Charles, sana all. So, mo na si Doc Jonna Ann. Mo na ang ilahang anti-aging. So, more into skin, derma, and all. Relationship goals sila doy. Sila tag-iya sa Beauty Central man. Chika lang ko sa akong experience nila. So, maura ni siya. So, kita naman mo sa akong naong na kanang nagkuan naman ko nag-makeup. So, muna akong aura na 1 month na ni pwede na akong guru ka mag-makeup. Pero very light lang. Very light! Very light daw, girl. Mutuo ka day. Very light. CO2 fractional. Effective jud siya, girl. So, nana ko'y video about ana sad. So, link down below. Link down below. Kamura na ako ang napagtangtang sa mga juke up and nest. Kung mga imperfection, ma'am. Dugay matuo, girl. Ano na? Dagang po imperfection, no? Pero, girl, hamis na ako imperfection. Promise. Naano ko yung mga dark spots and all. Or basing same ra gihapon. Noli ra nakalahi. So, more na akong aura juday. Pointy ba? Kami judge. Ala! Good luck. Ay po guys, nakasabot ra mo ato de kay kuyo kay comment lang layat-layat. Dili informative. Pero ay po guys, kasabot ra. So, mora na siya akong experience ako ang rhinoplasty sa akong self. Basta man akong experience sa rhinoplasty. Pero laban naman dahil. Mora na siya guys. If you guys enjoy, see you in my next video. Hello, makapost na ko kay The True Girl has begun. Has begun. O ira.